12 ka mga home cooks sa Northern Samar, may pakita silang gugma sa pagluto. Ato sa Ibabaw Festival Heritage Cuisine Competition, gibida nila ang tulog kalain-laing mga potahe na nagpakita sa kultura sa mga Nortihanon. Pipila sa mga potahe ang tatak Nortihanon, nga gisuwayan sa mga hurado ang labong chips, nga gikan sa tugkay sa punuan sa saging, ang spicy ginataang tuway, turingan sa gata o nilupak na ilang afternoon snack sa mga Nortihanon. Sa katapusan, ni kampiyon ang potahe sa labong chips ni John Mark Pidamato, gikan sa San Isidro. Tingnan sa kompetisyon ang pagpalambo sa kultura sa Northern Samar, pinagi sa pagbaliklantaw sa culinary tradition, ingon man nga mapasa sa bagong henerasyon ang mga potahe nga gipasigarbo sa Northern Samar.